to held on April 21 to 2020. Atong programa karong gabi una. The local government youth development of Calape. And of course, music. Ang fairness niya. Di ba? Appeal mo sa GR.
Ay, sip. Popcorn. Apa jadi lagi? Ini sini terima Ayo pa. Hapit-hapit na lagi mo kutuba pero mas taas pa dito na ako. Buat ka dito na mo tigil. Ari to era. Nayaw! Papantayan ang kwan. Tulo ka pandi ko po. Tulo ka pandi ko. Bago pa na sa moto. Gala.